Ang tinuod nga pagsunod sa Ginoo, mga igsuon, mao diay ang pagkakita, mura bag timailhan ba nga nagsunod ta Ginoo, makakita ta sa dili common nga makita sa tao. Usa sa mga dili common nga makita sa tao, kanang makakita ka nga ang yawa mupahawa. Kakita na mo nga ang yawa ni pahawa? Wa. Klaro kaayo, wa mo kakita ana, klaro kaayo nga kamo maoy giyawaan. Ang mga apostoles, pagduol nila ni Kristo, ilang gisurrender ang ilang kaugalingon ngadto ni Kristo. Nya, ug unsay isugo ni Kristo, mao ilang sundon. Mao to nga pag himo nila aning maong desisyon, nawagtang ang yawa, kay ang yawa di man na siya kasustiner nga mo atubang sa Ginoo, di man na siya makigkuyog, pahawa man gina siya. Pero og pananglitag wa mo kakita ana nga ang yawa ni pahawa, giyawaan mo. Eh, pangutan-an na imong tupad. Nagauwan man giron. Saman ikaw diha, wa kayawa eh. Ang wa mo lingi, gipangyawaan. Ana, no? Naa bitay niingon ako, "Pader, ngano magsigim kag hisgot anang yawa, yawa, masudla na hinuon tag yawa." Nako, oh, kinsay gaingon? Sa imong paghisgot sa yawa, masudlan tag yawa. Si Kristo kapila gahisgot og yawa, wa man lagi masudli. Basin baya sa imong dili paghisgot sa yawa kay nahadlo ka anang pulunga, ang yawa mo'y gadiktar nimo. Nga ayaw kog hisgoti kay mahibaw-an niya ako. Mga karon diri sa unang pagbasa, atong na kita nga or nabasa nga si Job nagbasol sa iyang pagsigig hatag og mga question, pagpangutanas Ginoo, nagbasol siya o giangko niya nga wa gyud ko'y kapasidad nga masayod sa misteryo sa Ginoo og sa iyang kabubuton. Sa iyang pagsulti ani, ang Ginoo mihatag niya sa daghan kayong grasya, nga kadtong tanang grasya nga nawa niya tungod sa gahom sa yawa, giwagtang ang iyang mga anak, giwagtang iyang kabtangan, giwagtang ang iyang dungog, hasta pang iyang lawas na puno sa nuka nga di gyud maayo, buhat man to sa yawa. Unsay gitambal ni Job? Nagbasol, naghinulsol, miangkon bisag wa siya sala, miangkon siya nga ang iyang pagsigig pangutanas Ginoo, pagkwestiyon, ang pagpamugos nga mosulti ang Ginoo diha niya, nga ang Ginoo mopakita sa iyang naong diha niya, usa ka dakong panamastamas sa Ginoo. Nya ang Ginoo nalipay siya, maayo kay nagbasol ka. Nya kay nagbasol man ka, nagpaubos naman ka, miangko naman ka nga wa gyud kay kahibalo ikumparar sa Ginoo, tagaan na ti ka karon sa daghang mga grasya. Mao tong ang iyang edad, bisag tiguang na siya, gipun-an og 140 years. Sinunahan ka na? Mura mamugwa malipay. Wa, di dito tinuod di ay ang gibutang dire. Ha? Concern kay musuwa, no? Wa man mo tingali manimba. Gasige man timo guna-una ang akong hinayhay, ang ako ron dito kad ang akong lakton nun. Oy, way siguro karon na lang mo kutob mga matay na mo. Sige, lain pa gyud. Iyang anak, nawagtang man tong pito niya ka anak, hurot og kamatay. Giilisan og napo ka anak, pito ka laki og tulo ka babae. Ang iyang mga gatusan nga mga kahayupan, giilisan og linibo nga kahayupan. Sunan ka ana? Ang iyang anak sa una, kuan man to, Laki ra man to'y gihisgutan tingali ato, wa man to'y babae, gitagaan siya babae. Mao tulo ka buok, mao pag kinagwapahan sa tanang babae sa tibuok kalibutan. Nang inyong mga naong, bisag inyo pa nang kiskis-kiskisan inyong kilay, sige mong badlis-badlis, kolor-kolor anang buhok, pa gasto-gasto mo ang inyong naong, di gid na mugwapa kay ngano man ang Ginoo ra gid ay maghimo og gwapa. Oh, na siya. O kita na maghimo, mubati gina atong naong. Oh, na. Nya karon, unsa may gigamit sa mga apostoles sa pagpapahawa sa mga yawa? Pag-ayo sa mga masakiton. Matod pa nila diri, "Nabuhat namo kining tanan pinaagi sa imong ngalan, Ginoo." Ngalan sa Ginoo, the name of Jesus, the name of God. Mao na siya importante. Tagaan ta mo'g sample. Kahibaw mo ngalan sa Ginoo? Kinsa may ngalan sa Ginoo be? Oy. Yan ko tutukan. So, daghan na siya ngan. Naay Jesus, naay Kristo, naay Yahweh, naay Amahan, nya lain paginyangan nga dunay gipakapin nga aksyon angan sa Ginoo, laingan sa Ginoo, gugma, kamatuoran, ana. Mo na ngan sa Ginoo. Ah, sige kuno be. Pananglitan imong silingan nga nagsigig libak nimo. Unsa man na, giyawaan o giginhoan? Giyawaan gina. Kay sige maglibak. Sige, dad-a ang ngalan sa Ginoo. Unsa may maayongan nga imong dad-on ngadto inigduol nimo niya? Yahweh, Jesus, gugma, kamatuoran, Prince of Peace. Unsa mga lana imong dad-on ngadto niya? Kanang sig marites ba? Dad-a ang gugma, pakapiniog kamatuoran. Unsa may kamatuoran nga silingan mo? Nya unsa may sugo ni Kristo para sa silingan? Higugmaa ang imong silingan samas imong kaugalingon. Ah, sige, mo nay dad-a didto. Ingna siya, "I love you." Nag-ihaw ba kog manok sabaw kana ganing ako ning i-share ninyo, matilawan sa ninyo gamay. Imong pambitan nga tog imong linuto nga manok sinabaw, imong naro magwan-uwan, lami ra ba kay naigupon. Unsa may isulti sa imong silingan human nimog hatag? Giangkon man nimo silingan mo, nya siya sama sa imong kaugalingon, nya imo siyang gihigugma. O na, love and truth imong gidangad to niya. Kay ngan man as Ginoo. Unsa may bation sa imong silingan? Masuko o malipay? Kana malipay. Napa to siya yawa o wa na? Inig smile sa iyang naong, makita nimo ang yawa wa na diha kay kanang yawa bati man nagnaong. Nilingi ay mong tupad. Bati gig naong giyawa ana. Sige na, lingi ba? Ah, tanawa. Kanang lingi nga mag-ana rab. Na, nya lahi kayo kumingon. Na, no? Oh, tanawa. Eh karon iguli nimo sa inyo. Iguli sa inyo. Tanawang naong dito sa inyong balay. Naa gani giyawaan, gamitis ngan sa Ginoo. Pananglitan imong bana, sige lang og kana ganing kuan hapyod anang manok. Unsa may imong gamiton nga ngan inigduol nimo niya? Ha? Unsa man? Jesus, Yahweh, God, Prince of Peace, unsa pa to usa? Gugma, kamatuoran, ana. Gugma. Ingna day imong bana, "I love you." Ana. Ingon din imong bana, "Ay kog hasula diri kay kuan pa ko aning manok, atiman pa ko." Ana din ka. Ingnon din nimo ang kamatuoran kay ang imong bana, bana man gid na nimo. So, ang kamatuoran nga gistudlo sa Ginoo isip asawa, ang imong bana kuyugi gyud. Kuyugi ba? Sa tanan niyang gibuhat, kuyugi gyud. Mao man naingos Ginoo god, di man magbuwag, di ba? Dili na kamo duha kun dili usa na lang. So asa gani imong bana, matud pas Ginoo, asawa, sunda gyud ang imong bana, kuyugi. Di imo sang kuyugan siya. Mingon ka, di pa may usa ka hiniktan, unsaon gani ni paghapyod? Ah, imo sang eh di na maong hinapyurana. Oy, anaa ba anaa? Isa unsaon gani ingon di siya, anaa di kas imong bana, inani ba hapyod-hapyoron kaniya? Anaa gud, anaa. Ah, di na hapyod sa kag-apil. Ah, di ba? Ah, ani di ini. Ah, na imo hapyoron dito. Yeah. Unsa may mahitabo sa imong bana kung imo nang buhaton? Mubati siya nga kontra kaniya o kauban ka na niya? Kauban. Mo na inigingon nimo, hunungan sa ninatog hapyod ding mga manok ha, kay mamahaw sa ta, amo kaon din na imong bana. Ganahan kay namo kaon tupad nimo o kuyog nimo. Maghisgot-hisgot pa na siya, bahin sa manok, bahin sa iyang sugal, bahin sa umaabot niyang derby. Inana. Nya imo din na siyang tubay-tubayan, imo na siyang paminawon kay bana man, kuyog din mo didto sa tigbakay. Nga ini kuyog ninyo didto, aw, masiyar din imong bana, lingaw kayo, nasa kastupad. Di lang kamo sugal, kuyog man kaniya. Karon kay girid man ang tigbakay. Ah, kamong duha priso? Ah, maingon day kas imong bana sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos. Sa atong usa, sa sakit og sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mubulag kanato. Oh, di ba? Maingon din na imong bana. Amen. Wa na yawa, di ba? Wa na. Kinsa ra may makahimo ana? Ang mga tao nga sama ni Job, gustong mualagad sa Ginoo. Muna sa ato diring tubag sa Salmo, niingon siya, "Ginoo, ipadanag ang imong naong kanako." Si Santa Teresita or si Saint Therese of the Child Jesus, matod pa niya, "Way 3 minutos sa akong kinabuhi nga wa ko kakita sa naong sa Ginoo." Bisan sa gagmayng mga butang, makita niya ang Ginoo. Ngano man, tungod kay si Saint Therese nibuhat sa tanang butang hinalad ngadtos Ginoo. Bisan ang iyang pagpunit sa usa ka sagbot nga nahog sa salog, ingno niya, "Lord, ihalad ko ninimo. Salamat nga makapunit pa kog sagbot na idaghan diha, gaagas na lang laway, di na magamit ang kamot. Salamat sa gasa nga makapunit pa kog sagbot." Kanindot ana no? Manglabas siya, "Halad ni nimo, Lord. Kadaghan diha nga di nakakuso-kuso sa linabhan kay gaana ng kamot, din agani matulid ang tudlo." Oh, di ba? Salamat sa gasa sa maing panglawas. Oh, di ba? Nasakit siya tuberculosis. Gi kuha na siya dito, gipasok na siya suok. Di na siya pagawason kay manakod man siya. Inig kada niya ubo, moingon gyapon siya, "Salamat Ginoo, makaubo pa ko." Igbati niya sakit kaayo diri kay murag kanlaton iyang lawas, murag pertig yung sakita. "Salamat Ginoo kay mubati pa kog kasakit." Kadaghan diha mga vegetable na din agyod mubatig sakit, bisag imo pang tuslokog dagob, di na gyud maigking kay vegetable na. O, di ba? Gasa gyapon Ginoo, gitan-aw gina niya tanan nga gasas Ginoo. Ang resulta, purti niyang kabalaan. Wa gyud siya batiag kahadlok sa kalibutan. Nahimo pa gid siyang mag-alampok sa mga misyonero sa tibuok simbahan. Mo nang gideclare siya dili lang doctor of the church, tungod ang iyang pagkadoktor unsaon pagkakita sa Ginoo diha sa gagmayng mga butang. Kay usahay gud kita makakita ra man ta Ginoo dagkong butang. O ang magmisa gani ordinaryong pare, lingalinga lang naong. Kardinal gani, kani kardinal ni kardinal. Santo Papa gani, abahalag mag-uwan adto kay Santo Papa. Ganahan lang ta ana. Naay dancing sun, mangadto dayon ta. Naay maayo sa sakit, hala, hugop dayon dito. Ganahan ta nang murag dagkong butang, pero ang gagmayng butang murag way Ginoo. No? Diha sa mga adik, diha sa mga pobre, diha anang mga way balay, murag wa ta kakita Ginoo. Kinsa ra may naay Ginoo? Ang mga dato ra. Ano na? Peligro kay mo diha. Nga, liwat mong sinteres. Galuya man na inyong mga naong. Sige na, nindog na ta.